Unsaon nimo pag-prove nga naay Ginoo? Ang mga atheist ga-prove gid nga wala gyud Ginoo. Ingon pa nila kung ang taon nimo ang earth, ang universe, ang tawo, makita nimo nga kini tanan nag-evolve lamang gikan sa wala. Pero kita mga igsoon gatuo kita nga kitang tanan gikan sa naa, gikan sa Ginoo. Pero lagi unsaon na to pag-prove nga naa gyud Ginoo? Good news ang atong mga Bible scholars, naghimo sila upat ka big arguments nga naa gyud Ginoo. Ang unang-una is cosmological argument. Unsa man ang cosmological argument? Gatuo sila nga ang universe is a result. O kining result nga universe kinahanglan ni siya og sufficient cause or hinungdan. Matod pa ani nga argument, every result must have a sufficient cause. Ang matag resulta kinahanglan og igo nga hinungdan. Example, ang cosmos or universe usa man kini ka result or effect kinahanglan na siya igo gid nga hinungdan para nga ma-create